kung muunor ta, dawaton sa Ginoo ni nga tuang gitawag mo paghalad sa Ginoo. Kung ito na nga, kumani mo simbahan, mo na may ko ninyo. Be silent. Pagpaabot lang mo sa wali sa Ginoo, mangantad ka sa Ginoo. Ginoo pa niya din eh. Ang Exodus, nagsulti ang Exodus about an inheritance or panulundon. Exodus chapter 6 verse 6 to 9. Ingon pa niya din eh, wherefore say unto the children of Israel, I am the Lord, and I will bring you out from under the burdens of the Egyptian, and I will ride you out of their bondage, and I will redeem you with a stretched out arms, and with great judgment, and I will take you to me for a people, and I will be to you a God, and ye shall know that I am the Lord your God, which bringeth you out from under the burden of Egyptian. And I will bring you into the land concerning the which I did swear to give it to Abraham, to Isaac, and to Jacob, and I will give it you for an heritage. I am the Lord. And Moses, but they hearkened not unto Moses, for anguish of spirit and for a cruel bondage. Wa sila namunaw kang Moses, nga giingon sa Ginoo nga diin sila ipagawas na sila aron makabato na sila og panulundon, pero wa sila naminaw kang Moses tungod kay ang anggis niya baka nang kasakitan nila o kanang cruel bondage. Grabe kayo ang ilahang pagka-prison dito sa Egypt, nahimo gid silang slave, nawa na sila pahulay, halos kung napay hayag trabaho na sila, nya muli na sila kung ngit-ngit na buhat sa balay. Muna ang plano sa Ginoo nga giyan si Moses gigamit aron makadawat og heritage na ay panulundon. Kung atong basahon, wa nila nadawat ang panulundon. Mao nang giusab ni Jesus Christ nga din aduna tay panulundon. Abi nimo sa atong panulundon kanang gitawag og kanang langit nga kanang gitawag og kanang 1,000 years nga mupuyot sa Mount Pupulig, kanang land nga mupahulay ang tao dito within 1,000 years. Mo bito nang manikamot nga maapil tao niya kanang maapil ana, ora tong mga tao nga na resurrect, ora tong ang tao nga na change ang iyang life. Mo nang muhari dito. Mo na ang Deuteronomy chapter 6 verse 20. But the Lord has taken you and brought you forth out of the iron furnace, even out of Egypt, to be unto him a people of inheritance as ye are this day. Muna'y gisaad niya dito sa mga tao nila. Muna'y kinimpulong anong gisulat ni kay maupod na kay nag-usab siya og saad. Dili lang kay sa ila sa ato ang tanan kay doon na siya gisaad 1,000 years. Muna atong panulundon nga makapanunod jud ang anak kanang ipakaon sa tuwa katong gipakaon kang Jacob nga din makapanunod sila anang yuta nga makagawa sila dito sa Egypto. Mana si Jacob mo gi sa aran unya kay wa man nila nahimo, pero ang Ginoo nagpadayon og saad sa ila nga himuon silang people of inheritance as ye are this day. Muna giingon sa Deuteronomy chapter 6 and Jeremiah chapter 11 verse 3 and 4. And say thou unto them, thus saith the Lord God of Israel, cursed be the man that obeyeth not the word of this covenant. Verse 4, which I commanded your fathers in the day that I brought them forth out of the land of Egypt and from the iron furnace, saying, obey my voice and do them according to all which I command you. So shall ye be my people, and I will be your God. Muna, mahimo lang tang tao sa Ginoo, ug mahimo tang Diyos nato siya kung
magubita sa boys ug atong buhaton na sumala sa tanan gisugo nato. Wala kung siya atong Dios di ato ginang buhaton. Ato gid nang tumanon ang mga sugo sa Ginoo. Mo nang niingon sa Apostol Pablo, do all things without murmuring. Ayaw na mo pagmurmura na kung saan isulat diri. Ang problema lang mumurmur mo siguro because wa mo'y gugma sa nagwali. Anong nahigugma mo sa magwali kung nangita man mo wisdom? Lain ng love and wisdom. Anong wisdom ba nga ang Gentiles gusto gina siya o ganang mga bright mo maginabadi na masabtan sa tao. Gani niingon gani ang kasulatan ni Apostol Pablo nga diin gipili gad sa Ginoo ang walay kaalam aron pakaawawan ng nay kaalam. Mo bitaw na nga ang tao kay gusto man gyud sila nay kaalam, baliktad gyud ang ila, gusto gyud sila mga bright. Mo nang wa ko kita pastor diri ng mga bubo. Sa distrito kadaghan ko'y pastor kay ila dito. Ako lay way grado. Ako walay degree. Glory to God. Wa na ko na igsapayan. Dili kong mahadlok ka na. Itong una, mahadlok ko. Kay mga bright na sila. Pero karon dili ako mahadlok kay nga nung pulong sa Ginoo akong gidala. Mauman na iyang giingon din kung basihon pa lang nato. Kung doon na may pastor nga diin bright siya, ibasi daw ng pulong nga giingon ni Apostol Pablo. Gipilit niya ang way kaalam. May basi-basihan ng pulungan na. Bilang akong giingon ninyo na ang pulong sa Ginoo is kamatuoran na. Una nga ayaw gid mo ka luya. Magpadayon ta bisag gamay ra ta. Kay nga naman gisunod yun nato ang sugo sa Ginoo. Mo na ang Acts. Mo na ni akong gisaligan. Doon ay mga kinaiya sa pastor. Dili na ingon nga pariya na kinaiya sa tao. Lahimi kay nga naman talagsaon na ang gasa kapag kapastor. Matod pa sa Acts chapter 20. Muna gingon ni Apostol Pablo. Verse 24. Matod pa niya ni Apostol Pablo sa verse 24. But none of these things move me. Neither count I my life there unto myself, so that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Muna gingon, walay makapatarog na ako nining butanga, nga din gi-count sa kuha sa akong kinabuhi, nga din ako ning pagabuhaton. Nga din ako yung tapuson ang ako ang kurso uban sa kalipay o kaning ministry nga akong nadawat gikan daw kuno sa Ginoong Hesukristo nga nagtestify siya sa gospel of grace, kanang news o good news sa grasya sa Ginoo. Mo nang giingon dili siya mamubini. And now sa verse 25, behold, o karon tanawa, I know that ye all among whom I have gone preaching in the kingdom of God shall see my face no more. Karon tanawa ninyo, ako daw know that all ye among you, kamong tanan, adin ako karon mawala sa akong pagwali diha sa kingdom sa Ginoo, kunya di na mo kakita sa akong naong, ingon ni Apostol Pablo. Wherefore I take you to record this day that I am pure from the blood of all men. So busa karon ako mong dalon sa record or sa nahisulat karong adlaw nga tinuod gayod, no? That I am pure. Ako tinuod nga din sa dugo sa tanang tao. I am pure from the blood of all men. Karon tinuod karon sa dugo sa mga tao. For I have not shown to declare unto you all the counsel of God. Kay wa nako gipakagamay ang pagsulti kaninyo sa mga tambag sa Ginoo, pulong sa Ginoo, counsel wa niya gyud gi partial bagi pagkagamay. Sa verse 8, take heed therefore unto yourself, unto all the flocks over the which that the Holy Ghost hath made you overseer, to feed the church of God which he hath purchased with his blood. For I know this, that after me be parting,
that grievous word enter in among you, not sparing the flock, also of your own self, shall man arise speaking perverse things, to draw away disciples after them. Matod pa niya sa verse 31, therefore watch and remember that thou by the space of 3 years I cease not to warn everyone night and day with thirst. 32, and now, brethren, I commend you to God and to the word of this grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. Mo ni yang giingon na nga diin siya kuno dili na siya mamove o dili na siya mahadlok, nga diin siya paninglon pa sa dugo sa mga tao. Kay nga naman iya namang gisulti tanan. Mo na nga girikod pagani niya dinhi nga diin kining adlaw ni nga di na siya makita. Mo nang nagpainumdum siya sa mga overseer na iyalag yung pakanon ng mga gitawag o gipurchase sa dugo sa Ginoo. Sultihan din na niya nga din kay nga naman daghang manggoy mo tunga sa ilang kagalingon, men arise speaking perverse things to draw away disciples after them. Nga din sila mga wala diya kuno sa pagka tinunanon ang kanang matun-an sila mga wala inom sila. Muna nga si Apostol Pablo nag-record siya nga din tanan daw kuno matod pa niya, take heed unto yourself unto all the plots o kamutanan mga panun sa karniro over which the Holy Ghost hath made you overseers, kaya gihimo kang overseer. Feed the church of God which he hath purchased within his own blood. Nga naman, kay nga moabot man gyud ang panahon nga din manungha man gyud ni magbaliktad sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw nang therefore watch and remember the space of 3 years I cease not to warn you everyone night and day with thirst. Mo nang gingon nagpahinumdum siya kanunay wa gyud siya undang adlaw gabi siya nagpatulo sa iyong luha. Unya karon matod pa niya, I commend you to God and to the word of this grace, which is able to build you up and to give you an inheritance of all them which are sanctified. Kinsa ganitong hatagan og inheritance katong na sanctified lang, katong nabalaan ba, katong giputli ining pulong sa Ginoo, mao to ang makadawat. Manang gi-commend niya to God, matod pa unto the word of this grace, which is able to build you up. Mao ni ang able mo build up kanimo kanang mag-sanctify gyud nato. Mao na ang sanctification, importante gyud na kabaw mo sang sanctified, to set apart to a sacred purpose or to religious use. Mao nang kung naa ka sa reliyon, balaan gyud ng mga reliyoso. Kanang tan-awon nimo moadto sa simbahan, murag mga balaan na kay sanctified na siya. Mao ta nang ingon nga ma-sanctified ta. Kung magisgot tag sanctification, daghang kayo mo sanctified nato. Una ang Holy Spirit, ikaduha ang pulong sa Ginoo, ikatulo kanang gugma, the final sanctified. Kung walay gugma daw sa ato, mo bitaw na kanang sanctified to free from sin, kanang mahigawas na ta sa sala ba. Wanang gingon set apart is to sanctify. There are 3 things in the law of God to be sanctified. Tulo ka butang nga mo sanctified sa balaod, ang giingon sa balaod ha, tulo. Ang una, ang Deuteronomy chapter 5 verse 12, ingon pa niya, keep the Sabbath day to sanctify as the Lord thy God hath commanded. Mo na giingon kani adto kanila, bantayin ninyo ning adlaw ni nga kamo magbalaan, mag-sanctify ba, mga ayo na tagpasaylo, una tamuan ni dinhi. Nang giingon na po, mahimo lang, pag gumanin nyo ani di, pagpakasala mo. Pero dili po punta mo yung nana. Kaya nga naman, ang gusto sa Ginoo, magkinabuhit nga, balaan man. Kaya mga balaan raman mon ang gitugutan sa Ginoo nga, ilisan niya sinina, arid. Kunya, ang balaan lang, kanang nagbuhat og righteousness, mao ka na ang kaslon, muhon. Mo bitaw na, kinanglan sanctified, mo na giingon ni Apostol Pablo nga wa niya gigamay ang pagsulti, ang di siya paninglon sa mga dugo ng mga tawanan na. Ako, di na ko mamove. Kung mawala mo, wa ko'y mahimo.
Gisulti naman ako ang gisulti ni Pablo. Tanan nga kanang naisulat diri ako nang gisulti ninyo. Mao na nga kinahanglan kadtong gitawag og gisultihan sa pulong imo pa ni Pablo, makahimo nag-build up nimo and to give you an inheritance among all them which are sanctified. Alang lang di atong mga nabalaan. Mao nang nabalaan ta sa pulong sa Ginoo through the Spirit of God. Kanang ingon pa dito daghang kayo about sanctification. Mao ni tulo na akong buhaton itudlo sa inyo kining sanctified. Una ang adlaw gyud sa Ginoo. Ang Genesis chapter 2 verse 3. Nga naman atong balaanon ning adlaw sa Ginoo. Sanctified nato ni. And God blessed the seventh day and sanctified it because that in it He had rested from all His work which God created and made. Kay gani si Kristo, iyang gipanalanginan ang ikapito ka adlaw ug iyang gibilaan because kay siya nagpahulay from all His work nga iyang gibuhat o gibugna dili kalibutan. Una usab kita magbalaan pud ta kanang ambot pasabot nga sanctipayon nato ni kay nga naman mupahulay man ta, kung mupahulay man ta magbalaan ta sa Ginoo kay mo man ang gihatag sa Ginoo sa tuwa kanang iyang gibuhat niya dili sa kalibutan kinahanglan naa gyud adlaw sa pagbalaan. Ang ikaduha ini kanang gitawag ingon sa Exodus chapter 29 verse 42 and 46. Kabaw mo sa batong sanctipayon. Ingon pa niya dinhi sa Exodus chapter 29. Sa verse 42 to 46. Matan pa niya sa 42. This shall be a continual burnt offering throughout your generation at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, where will meet you, where I will meet you to speak there unto thee. Verse 43, and there I will meet with the children of Israel, and the tabernacle shall be sanctified by my glory. And I will sanctify the tabernacle of the congregation, and the altar will sanctify also both Aaron and his sons to minister to me in the priest's office. And I will dwell among the children of Israel, and I will be their God. Muna iyang gingon, gisanctify niya ang tabernacle, ang simbahan, dili lang kay ang adlaw, kundi ang balay. Mabito nang ayaw mo ani dili nga diin wa pa mo ka pangayog pasaylo. Mabito tong naigingon ni Jesus Christ kanang wani dili naghalad man gyud ano. Kay altar man ni nagdalang taghalad para sa Ginoo kay gibuhat gito sa Ginoo niya natay pag-honor and glory. So nagdala taghalad. What ay naigingon ni Jesus Christ kung ikaw gani magdalag halad niya mahinumdum ka gaduna gyud tao na suko nimo sa iyang gingon, biyahe na imong halad, balikat to siya. Huwag pangayog pasaylo. Kung siya may nakasala, pasaylo siya. Kaya nga naman, mao bitaw nang ningon na dunay pulong pud gingon ni Jesus Christ. Kaya nga naman, imo makikuli kanya dito kay basi unyag sa dili pagkakabot sa altar ba, siya mo sumbong na dito sa korte aron ikaw dili na gyud kakalahos. Mao bitaw na nga bantayan yun nato nga dunay atohang problema kay mao man ay mo hatag ka nato og sumbong ba. Mo deny unya kun sa tuwa nga kita kaila, mao bitaw nang naipulong gingon bisan pa ang imong anak mo destroy nimo mo sa tawag na mo traidor nimo. Pagabot sa tribulation mao niya ang sitwasyon mangud sa tribulation, siyempre ang tao nga dili pa madala o matwinkling of an eye, siyempre dili na siya isipti sa Ginoo. Wata ka balo sa isipti ni sa Ginoo, basta mo na yung provision sa taliwala sa tribulation nga mga tao in the twinkling of an eye, dili na mahadlok, aduna ginasulitahin kanang gitawag sa spiritual, kanang wilderness kaniadto ang Ginoo nagbuot, ang Ginoo nagpakaon sa ila sulod sa 40 years. Mo po na ang giingon din ni Apostol Pablo nga kita isipti sa Ginoo. Mo bitaw na nga ibutang sa order ang tao. Mo na i-change niya ang tao niya. Bisa pag mahitabo ang Great Tribulation, mo na ang mahitabo kay kana panimalos man guna sa Ginoo. Ikaw karon kita ay dili ka ma-change imong lawas, no? Kung imong sabton niya, siyempre maka-appeal jud ka,
makasaksi gyud ka anang gitawag Great Tribulation kay dili na pwede mawala na hangtod nga dili na matuman gyud na mao bitan ang gitawag og Great Tribulation since the world began. Mo na yang giingon nga maabutan gyud nato na una mobalik sa Ginoo sa diya moabot ang Great Tribulation nya ikaw dili madala unya imo igsuon di mo dala nya gusto gyud ka nga di magpamarka. Moabot ang panahon kung doon na kay igsuon nga dili matinud-anon mao na imo traidor daw sa imo ha. Mo na nga kung mahimo uli ka usa kay kanang tanan mga butang nga diin imong gikalibot-lutan mao bitaw na ang gingon sa Ginoo higugma ang imong kaaway kanang kung mahimo kanang gugma ba nga nagalihok nato nga iunor nato ang Ginoo tungod kay dako tag gugma niya kung unsa may gisugo sa Ginoo ato tong buhaton bisag unsa to kagamay basta nahisulat sa Bible kay ngano man wala gi malabay o mupasbay ning pulong sa Ginoo mahitabo gyud na mao bitaw nang ginasulti gyud nako ninyo kanang nahisulat diri. Mo na nga gikinahanglan nato gyud nga aduna gyud tay gitawag og knowledge dili nato na i-reject ang knowledge gusto gani sa Ginoo ko mag-learn ta mukamta into the knowledge of truth kay nga naman giprapisi man guna sa uling adlaw daw nagsigig tuon sa gituon dili gyud ang moadto sa ngadto sa kamatuoran kay nga naman magsige mag-argue mo nang unsa ang pagkabaton og kamatuoran manang gingon niya sa Leviticus chapter 8 verse 10 and Moses took the anointing oil and anoint the tabernacle and all that was therein and sanctified them. Muna, doon naman gui history ng tabernacle. Atong una ang tabernacle, kita karon na amatay spiritual tabernacle. Ang atong spiritual tabernacle kanang gitawag og si Jesus Christ. Which is wala na nagpertain sa mga butang. Pero atong una, nagpertaining na sa mga butang. Sama sa altar, sama sa shewbread, sama sa gitawag ganang gitawag ani na dunay candlestick mo na gibalaan na niya gipahilan pag oil mao bitan ang uban maggamit og mga oil sa reliyon mo na ang pag-anoint ni Moses sa matanang butang kay ngano man ang tanan na sulod sa tabernacle kinahanglan masanctified mo na ang ikaduha nga din ang tabernacle kaning simbahan ato ning balawan nang dili nato ni basta-basta nga din nagsimba mi di abi kay pangit muni lang ni pero hunahunaan ninyo nga ang Ginoo na adire tungod kay ang pulong na adire unya ang pulong balaan na mo nang bation yun nato na aron ang Holy Spirit mo ni maglihok nato ang ikatulo mo ni sa Leviticus chapter 11 verse 44 for I am the Lord your God ye shall therefore sanctify yourselves and ye shall be holy for I am holy neither ye defile yourselves with any manner of creeping things. Creepeth the earth. Mo nang giingon niya, kinahanglan mag-sanctify ang atong kaugalingon. Magbalaan ta, unya ayaw hugawi na ang imong kaugalingon. Sa tanang klase kanang nagakamang niining mga mananap sa kalibutan, kanang dili daw ta magpataka og kaon ba. Atong una sa ilaha, naamang pagkaon nga di specific yun sa Ginoo nga kaunon o dili kaunon ang grabe kayo nga dili kaunon nga iyang giingon abi nimo kanang gitawag og mga alimango mga pasayan mga kuan di ta na dapat ipakaon kanang baboy mo ay last nga di gyud ipakaon kay nga naman kanang baboy manggod ang ato manggod diri ha kung atong una-una kanang carnivorous kung say ganinang kanang mukaon nagsagbot. Ang mukaon nagsagbot mo tay pakaon sa ingon sa Ginoo. Unya kay ang mga tao ron nanubra man, ganahan man. Gani ang baboy isa ka pinakalami kay ang baboy manggod duhay kriteria na. Mukaon siya og lapok, hugaw, unya mukaon pud na og lamaw kanang sagbot ba. Mo na nga nakita nga to diya nga lamig pero katong una ang mga layon ang mga tanan mga mukaon og kanang mga karne, mga abog, mga yuta, dili ginay pagkaon. Pero tungod sa kagahi daw puno sa kasing-kasing sa tao tong unang panahon, na din ilag yung kaunon. Mao bitaw na ma-defile ang imong kagalingon kung mukaon ka sa nakalasing-klasing nga mananap diri sa kalibutan, which is naigitudlo sa Ginoo. Gani kining baboy di man ipakaon yun. Kay kung hunaw-naon nimo na sa Bible mo na mga reliyon nga di mo kaog baboy. Pero pagabot ni Jesus Christ, ang tanan kunong nagakamang gilimpyuhan na kay nga naman ang pagpangalagad sa Ginoo dili na about pagkaon. Kung dili about na sa pulong sa Ginoo nga atong kaunon.
Mo na iyang gingon giusab ang new commandment, ang the second commandment about anang tao nga din aron dili ka makaaway, makahatag kaaway didto. Mo nang gingon nga gipapa na sa Ginoo nang gingon nga ang baboy dili pagkaunon niya, ang baboy dili pagkaunon niya, makakita ni kaon siya murag usahay ludon mag-away pagud. Mo na hinungdan nga giingon na ni Apostol Pablo nga nakita niya nga giingan siya si Peter nga din ang tanan daw kunong nagakamang diri sa kalibutan gilimpyuhan na sa Ginoo. Mo nang pwede na makaon ng dili pagkaon atong una mo na mga tao bisag kung sila kaunon bisag pagka ng bat nga ang bat na ana gikan ang COVID-19 daw kuno amot kung tinuod na ila man ang ginakaon. Mao bitana nga ma defile na ang imong kagalingon atong unang panahon sila pinagis mga pagkaon mo na kita karon mo nang giingon ayaw ninyo pangitaan ng pagkaon, pangitaan ninyo ang spiritual pagkaon ingon ni Pablo. Mabita na nga ang sanctification kinahanglan gayud kay mao nay maka-inherit lang sa promise sa Ginoo. Ezekiel chapter 20 verse 12. Moreover also I give them my Sabbath to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctifieth them. Mo bitaw na nga iyang gingon ni Ezekiel din hiyo. Labaw sa tanan akong gihatag kuno kining adlaw ni usa ka ilhanan kaniya og kanato nga makailata nga ang Ginoo gayud nga Dios mao na ang magbalaan nato diri sa simbahan ta balaanon sa Ginoo. Pinaagi siyang pulong mo bitaw nang dita pwede mag-isgot og pulong sa gawas. Mo bitaw nang naipulong giingon when you read and hear the word of God is in the day of the Lord and in the house kay ngano man diri ra ta balaanon sa Ginoo aron makita gayud kung kinsa gid adto tahuron. Ang tao ba nga nagbuhat-buhat lang dito pagsimba pagdaig sa gawa sa adlaw sa Ginoo o kanang sa adlaw sa Ginoo nga nagbuhat og sa balay sa Ginoo nga di siya na sanctify. Mo bitaw na dili ka ma-sanctify sa gawas. No na ano tong tanang mga gitawag og krusadahan. Na-sanctify ba to sila? Mo nang gingon tanan nga bautismuhan bisan asa na-sanctify ba to? Mo bitaw na karon kita sa adlaw ra sa Ginoo. Anang adlaw sa Ginoo mao na isahin nato nga din mahibaw-an nato nga ang Ginoo mag-sanctified nato sa ato ang kinabuhi kanang balaanon ta niya ba pinaagi sa pulong sa Ginoo kay karon pa man ta ka paminaw sa pulong sa Ginoo mo na nga din kung makadungog daw sa pulong sa Ginoo mo nang naipulong gingon harden not your heart ay nyo pagaya inyo kasing kay nga naman usa man naka sanctification manggod kanang pulong sa Ginoo nga atong madunggan. Ang Joel chapter 1 verse 14 ingon pa ni propeta Joel call a sacred kanang gitawag assembly and sanctify the past kanang balaanon nato ni ang atong pagsilibrar. Dili ta pwede nga muanita dinhi nga diin wa nato una-una na. Mo na nga kung muanita dinhi mangayo gyud pasaylo ug ilong gyud nato ni nga dili ta pwede dili nga wa ta ka pangayo pasaylo. Kay once nga muani ka dinhi wa ka ka pangayo pasaylo nga dinhi mo ilong ni nga balaan ni mo nang gimong bisag niya ka diri wala gyud na record sa Ginoo ngadto sa basahon o sa libro sa kinabuhi kanang gitawag nasulat na sa libro dito sa basahon sa binuhatan nga ang gusto sa Ginoo aron madawat sa Ginoo ang ato ang pag-ani dinhi mo nang gingon i-honor gyud na ang balay sa Ginoo nga pinakabalaan ni kaysa tanan balay. Manag kung gusto ka magbalaan diha sa Ginoo kay ang balaan ra may luwason sa Ginoo ani simbahan. Mo bitaw na ang mga pastor mo na gitawag og magbalaan diri mo sanctify. Sa John chapter 17 verse 17 ingon pa ni Jesus Christ, sanctify them through the truth. Thy word is truth. Mo nang gingon balaanon daw ta pinaagi sa kamatuoran ang pulong sa Ginoo kanang tinuod is truth. Mo bitaw nang gingon niya dito sa Ecclesiastes ang preacher magsud gyud na og acceptable word and upright and the word of truth kanang unsa gyud gusto sa Ginoo nganong ni ani man ta nga mosimba ta dili ta pwede nga diin nag-honor lang ta sa Ginoo mo ni ani ta ang gusto sa Ginoo nga ikaw mahimong balaan diri aron pagbalik sa Ginoo ikaw mo'y kwaon kaya ang mga balaan mo na lang iyang kwaon diri kaya ang pagbalik niya ikaduha may tungod na ni sa kalawasan dili na ni sa kasalanan.
Munang giingon ang iyang ikaduhang pagbalik dili may tungod sa pagpasaylo kundi sa pagluwas na gyud the final salvation. Mo na nga di magpaabot gyud ta kay ang iyang pag-ani din ni twinkling an eye gyud. No, alig-an ta. Manang ang Zechariah chapter 8 verse 19. Therefore love the truth and peace. So busa, igugmaan ninyo ang kamaturan o ang kalinaw. Kanang pangita gyud nga makabatong kag kalinaw ba kay kung wa kay kalinaw dili kay iya sa Ginoo. Kaya ang tinuod life is peace. Ang tinuod blessing kung naa kay blessing kanang wa kay problema. Pareha ng butang nangutang ka. Problema man ang kakatusan sa bulan. Blessing di ay na mo bitaw na kanang blessing mo nang kanang wa kay problema. Glory to God. Aduna ko testimonyo ninyo ha bisag gambay ng butang isulti na ko na ninyo. Doon ay motor akong gipalit kas na kay kumutangon ko na kay nakasaad ko sa Ginoo Lord dili na ta ko mangutang pero desire na ko nga na ko yung tay motor. Glory to God kay doon ay blessing wa ko'y problema manang mo tanaw ko ini di na ako ni problema kung siya kung bayron ni kay gikasan man na muna sa kabutang nga din kaayo sa Ginoo sa ako, the goodness of God nga ang akong desire, kinahatag yun niya sa kuha. Muna nga sa tinuod lang, wa mo kabaw, ako ang pinakamalipayon nga, gitawag siguro pastor, tungod sa dili ingon kay abudansya ko, dato ko, kwartahan ko, kato ko, malipayon ko kay nga naman, wa magpoy, gikinahanglan nga wa niya gihatag. Ya, wa mo po ko nagkinahanglan ng butang, ang akong gikinahanglan kanang butang, nga magamit nako ni ining panahunan ni, mura ginakong pangayo sa Ginoo. Halos ganit gusto ko mupalit og andam og sapatos aron makasimba ko sinina bakos tanan kanang makasimba ko gid nimo Ginoo nga maayo. Di na ko ingon nga makapalit pa ko ng butang aron makasuroy ko makalaag ko wala ko naguna-una ang pagsuroy ug paglaag kay nga naman. Kay hapit na mubalik ang Ginoo. Ang John chapter 14 verse 17, even the Spirit of truth whom the world cannot receive, whom the world cannot receive because see him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Tanawa, ang Espiritu sa kamatuoran, ang kalibutan dili niya ni madawat. Kung wa ni mo nadawat ni, so baliktad kanang ato lang kung illogic lang ba, ang kalibutan dili siya kadawat ini. Kung ikaw wala kadawat sa Spirit of truth, because taga-kalibutan ka, because said him not, kay wa manggod ni nila nakita, neither knoweth him, kay wa manggod ni nila nahibawan, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Kay siya nahibaw mo, o kani nagpuyo kaninyo, o siya naa ninyo. Kanang ambot pasabot na kadungogid mo sa pulong sa Ginoo. Kung unsa gi gusto sa Ginoo, mo nang gingon dili lang ko magsulti about love ninyo, nya wa kabaw mo sa love. Ang love di na may tabo ninyo kung dili mo magpaabot sa honor sa Ginoo. Kung gusto mo honor sa Ginoo, higugma ang Ginoo. Kung higugma mo sa Ginoo, nag-honor mo sa Ginoo. Kaya nga naman ang tao manggo dili na mutuman kung dili ang iyang hinigugma mo ay musulti niya. Kung ang Ginoo nahigugma nimo, di tumano nimo, kung mutuo ka nga nahigugma siya nimo, higugma siya. Kaya ang nahigugma sa Ginoo, gigugma sa Ginoo. Ang gigugma sa Ginoo, katura kung nahigugma niya. Muna kung ikaw nahigugma kaniya, ingon pa ni Jesus Christ, asa turapit sa John, maatad pa niya, if you love me, keep my commandments. Saan man nimo pagbantay sa commandments sa Ginoo, kung wa ka nahigugma niya. Ang tanan nagbantay sa pulong sa Ginoo, nahigugma na sa Ginoo ha. Kung inyo nang bantayan ng pulong sa Ginoo, kanang honoring, kanang respect, kanang be subject, be an instrument of righteousness, mo nang giingon ni Apostol Pablo. Mo na nahigugma. Sa John chapter 15 verse 26, but when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceeded from the Father, he shall testify of me. Manigingon ni Jesus Christ, kung sa diya moabot na ganin ang Comforter, nga matod pa niya gipadala daw gikan sa Amahan, kanang Espiritu sa kamatuoran, kanang nag-proceeded from the Father, kanang nagpadaya gikan sa Amahan, and he shall testify of me, o kanang nagsulti may tuod nako. Sabi nimo unsa gitawag og Spirit of truth, kanang pagkabalaan.
kanang mga pastor nagwali pagkabalaan mo na ang akong giwali yung pagkabalaan magbalaan yun ta. So pagkabalaan na doon sa pag-sanctify kung dili ta mahigugma sa Ginoo. Wa bitaw nang di ta kahigugma sa silingan bisag niingon siya nga love the Lord with all your heart and your neighbor as thyself. Di ta kahigugma sa neighbor kay nga naman wa man ta nahigugma sa Ginoo. So ano to paghigugma sa neighbor maganit ka nahigugma sa Ginoo nga ang gugma man naaman sa Ginoo gikan na sa Ginoo. Di nato pag makahimo ta pagigugma sa tao kung dili gyud nato madawat ang gugma sa Ginoo nato. Mo nang atong higugmaon ang Ginoo aron mahigugma na siya gani ingon ang Peter, we love him because he first loved us. Mo na automatic na nga kung naon nimo kung ang Ginoo nahigugma nimo nahigugma kaniya. Kung ikaw wa nahigugma niya therefore wa gyud siya nahigugma nimo. Kung i-deny nimo siya labaw pang i-deny. Kung ipursik nimo siya labaw pang ipursik kaniya. Mo bitaw na nga atong batayanan ni pulo sa Ginoo. Mo bitaw na nga diin si Kristo as a gitawag love, a comforter nato. Mo nang love is the fruit of the Spirit. Mo nang giingon sa Galatians chapter 5 verse 22 ha. Ang una gayud nga matod pa sa 22 chapter 5. But the fruit of the Spirit is love. Number 1, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such this is not no law. Kung mabuhat nimo ning tanan, wala nay supak nga balaod sa imo, wala kay na transgress nga pulong. Ano man, nakahang na ang tanan. Kung higugmaon nimong Ginoo, bisag wa ka kadungog anang pulungan na. Ano man, kaya ingon ni Apostol Pablo, ang commandment bagod sa Ginoo is maadto gyud ka sa gugma sa Ginoo. Wala iyang gingon dinhi. Ato ning basahon. Last na lang ni second to the last sa Matthew. Muna importante ang love ha? Kay magisgot na taglab po kay daghang kay ning love yang gingon mausahay wa ta naglabot ini. Muna yang gingon sa Matthew 22 verse 36. Ingon pa usa ka tao dito sa diha sa panahon ni Jesus Christ. Sa Matthew 22 verse 36. Master, which is the great commandment in the law? Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thine mind. This is the first and the great commandment. Kung sa tuwing gingon sa Revelation, I have what or somewhat against you. You leave thy first love. Muna ang first love. The greatest nga higugmaon ang Ginoo sa tibok nimong kalag kusog una-una ug kasing-kasing. Sa verse 39, and the second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. On these two commandments hang all the law and the prophets. Tanawa, kung unsa may gisulti sa mga propeta nga wa nato nadunggan ug wa nato nabuhat, nakahang ang tanan. Niining paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa silingan. Pero kung usa lang imo paghigugma lang sa Ginoo, dili na tinuod. Kaya higugmaon man ang kaaway. Kung may gugma ka sa Ginoo, kabalo na ka mahigugma sa kaaway, di na ka musukol og kaaway nimo. Kaya nahigugma gani ka sa Ginoo, kato kang tao. So pagpasaylo sa Ginoo nimo, kung di ka mo hatag og pasaylo nila, mo bitaw na nasa prayer niyo, siya forgive us our sin as we forgive their sins. Yan, na-forgive nimo ilang sins. Mo na yang gingon, dili kita pasayloon sa Ginoo, kung dili ta mo atag pasaylo sa uban. So aron di ta kasala niya, unsa atong buhaton? Igugmaan na lang. Aron ang tanan sugo, matuman nimo kay nakahang na diha. Mo na ibut pasabot sa the great commandment. Ang 1 Corinthians chapter 13 verse 2. Ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 13 verse 2. And though I have the gift of prophecy, para anak nako, I have a gift of prophecy. Doon ako'y gasa sa propesya nga nagwali ko ninyo ini, nagsulti ko ninyo ini, lahi sa uban, nga akong pagsulti, because this is the gift of prophecy, and understand all mystery, o nakasabot ko sa tanang mystery nga sulti rin sa Biblia, and all knowledge, o ang tanan na knowledge, ako na batunan na, o
and thou I have all faith. Ug nya na ako'y daghang pagtuo ni pagtuo puro pagtuo ako so that I could remove mountain. Bisan pag ma-remove nako ng mountain nga matud pa na and have no charity. Kunya wala ko'y gugma, charity. Usay gingon niya, I am nothing. O wala ko. Mabitan nang nahigugma ko sa Ginoo, muwalig ko bahalag na ako'y mga gitawag trials, pagsulay, muna makaingon ko nga din tama kung gingon ni Apostol Pablo, kitsa may matay pa umulag na ko sa gugma sa Ginoo. Kung ako nahigugma sa Ginoo, therefore nahigugma ang Ginoo na ko. Anong nahigugma ko niya? Kaya gigugma ko niya. Mabitan na nga din, useless man niya ako ang pagwali. Ang knowledge, ang understanding, ang faith na ko about ini, kung wako'y gugma, mabitan na nga bahalag, usa na kadautan na siya diya, ako yung buhatan umayo. Mabitan ng buhatan yung umayo, dili, kanang giingon, eye for an eye, mouth for an mouth, no? Mata sa mata, ngabil sa ngabil, o dila sa dila, tang for a tang, kung magsulti ka ni sa bad, di mo bad po di mo isulti. Umutanaw gani sa imong mata, tutukan ka, tutukan po ni mo. Manang gingon, dili na mo ang gingon sa Ginoo nato nga makiglaban sa niya. Mo bitan ng pasagdi na siya, ang importante nga kita iya sa Ginoo kay mo pa na hundalo na kanila. Kay kana sila, silutan ra man na nila. Mo nang gingon, baliwala na nasa ato ang tanan, bisag bright pa ka. Mo bitaw na nga kung doon na ka may kaalam sa kalibutan kung wa kay gugma sa Ginoo, you are nothing. We are nothing. Wala na yung tanan sa tuwa. Basta importante yun ang love. Mo bitaw na nga karon baguran na human ang Pasko about love ato itong padayunon. Kay nga naman mo na ang final nato karon nga di gugmaon na nato ang Ginoo. Kabaw ba mo may gugma sa Ginoo man akong gingon obey His commandments, obey His voice. Mo nang gimo sunod ta kang Kristo Jesus kay nga naman kanang love is a very important. Mo na ang the greatest commandment. One and the first and the greatest commandment, and the second is to love your neighbor. Di ka pwede nga to sa first lang, kay ang first word dili na magwala sa second. Kay kung nahigugma ka sa Ginoo, labaw pang mahigugma nimong kaaway. Kay nga naman kana manggug kaaway, usa nakabutan nga di nagigamit sa Ginoo aron lang ikaw gayon mapukan. Aron makita kung tinuod yung ka nahigugma sa Ginoo, aron dili ka mapukan ano imong kaaway sa mong buhaton. Mo nang gitawag provision sa Ginoo, higugmaan na aron walay mababag nimo. Mo nang gingon kung ang Ginoo na nimo, ingon ni Apostol Pablo ug ni David, usa may mabuhat sa tao kanimo. What can do to man to you if God is with you? Mo na kung naa sa imo daw ang Ginoo, usa may mahimo nila. Wa sila mahimo, mo ni promise sa Ginoo. Manindog kang tanan. Samtang ta magtapos atong awit sa awit